ang tema nga amo karong ang akong ipabarog mga eksunan isip afirmatibo. Ako ipamatuod nga ang Domingo maong adlong ipapahulay sa mga Kristiyano sumala sa Biblia o mga referensya. Ngano nakaingon magkuhan ng mga kaigsunan nga Domingo? Doon kay diha sa Kolosas 2:16 ngadto 17 atong mabasa diha nga nagingon. Ayaw itugot nga dunay maghukom kaninyo may tungod sa inyong gikaon, inyong giinom o sa mga pagbantay sa adlong mga pista o mga bagong bulan o mga adlong ipapahulay kay kining tanan landong lang sa umabot, landong sa umabot ug ang katumanan mao si Jesucristo. Sa to pa ang kanto din tanan kaniadto mga kaigsunan landong ra sa umabot naa sila gipaabot nga mao si Kristo o ang katumanan si Kristo ni haibot na busa katong tanan dahil nga gibuhat sa mga sakop ni Moses kaniadto landong ra to unya karon unsa ning landong ang landong sama sa usa ka tawo gud nga dunay landong anino niya hay may tinuod ani kining ani iyang landong ining anino o kining tao gyud nga moy nakapaanino niya sa ato pa buti pasabot nga niabot na ang kamaturan dili ang katong dili tinuod kay ang tinuod mao ning nakapalandong sama sa mangga kung ang mangga dunay anino sa ato pa ang mangga nga kahoy mao gyud tinuod pero katong anino dili to tinuod mao na mga kaigsunan nga katong tanan kanadto kay giingon man hasta ang kanang ilang adlong ipapahulay giingon diha nga ayo nagitugot nga dunay maghukom kaninyo mahingi tungod ninyo mga butanga busa sa panahon ni Kristo siya na moy atong tumanon unya naas Mateo 17:3 ngadto 5 ato mabasa diha maingon ang amahan ang Dios amahan maingon kini mao nga akong pinalanggang anak pamati kamo kaniya sa to pa si Kristo na atong pamation niya panahon ni Kristo unsa naman pero mga kaigsunan daghan lang gihapon sa mga Hudiyo daghan lang gihapon sa mga nagpahuwig sa Sabado ug nga wa gyapon mutuo nga si Kristo miabot na mao nang nagpabilin kaniadto katong wa pa mamatpatyan nila si Kristo nagpabilin gyapon ang ilang mga kanang mga gimbuhaton ba mga gimbuhaton nila alang sa pagpaabot nga niabot naman unta ang Ginoo mao na nga ilag yung napatay ang atong Ginoo kay ngano man matud pa nila si Kristo kuno nagsupak sa adlong ipapahulay atong mabasa diha sa Juan 5:17-18 nagingon diha nga ningon si Kristo wala ba mo kay bawong ang akong amahan nagbuhat hangtod karon unya unsa tong adlaw Sabado to nagbuhat hantod karon sa to pa naghisgot si Kristo sa gihanturan sa pagbuhat sa iyang amahan kaya ang mga Hudiyo gud sa diyang iyang giayo ang masikiton mingon man ang mga Hudiyo nga nganong nagsupak-supak magkasaad balaod supak nang imong gibuhat mingon si Kristo wa ba mo kay bawo nga ang akong amahan nagbuhat hangtod karon ako usab nagbuhat sa to pa sa adlong Sabado nagbuhat ang iyang amahan ug siya sab nagbuhat busa didto mo hangtod sa adlong Sabado aningon gud siya hangtod karon sa to pa hangtod sa Sabado unya karon pagka Domingo didto gyapon ni hangtod bisag didto ni hangtod sa Sabado busa mga kaigsunan klaro kayo nga si Kristo nagtudlo unsang adlaw ni pahuway ang iyang amahan nagpahuway di ay sa adlong Domingo nga naman kay didto man hangtod ang iyang pagpanrabaho pagbuhat diha sa Sabado mao na mga kaigsunan nga tin-aw kayo nga akong napasabot nga ang adlong Domingo mo'y pahulay sa amahan busa naa sa Hebrehanon 4:9 kung unsay pahuway sa amahan mausay pahuway sa iyang mga katawhan busa kinahanglan mosunod kita sa amahan kay maumay pahuway sa amahan ang Domingo man mao na nga pahuway sa tamaong dahil daghan natong mabasa diha sa mga referensya sa dictionary nagingon diha gyud nga Lord's Day unsay meaning Sunday sa to pa adlaw sa Dios busa kay adlaw man sa Dios unsa man mupahuway ta kay adlaw na sa Dios ang Dios ni pahulay mao bitong ginganlan Domingo tungod kay gikan as pulong Domine meaning God or Lord sa to pa Lord's Day na siya ang Domingo mao na nga gikan diha mao na gihisgutan nga kanang Domingo di ay mao na adlaw sa Ginoo unya nasa Hebrehanon 4
City 8. Unsay giingon diha? Sa 8 nagingon, kung si Josue nakahatag pa nilang kapahulayan, dili na lang unta ang Dios maghisgot og laing adlaw. Busa naghisgot maglaing adlaw, Sabado day gyapon. Mao na nga kanang Sabado lagi dili na mao. Ngano kay landong ra na sa umaabot, busa kay landong sa umaabot, dili tinuod ang tinuod kadtong nakapalandong nga mo si Kristo. Unya ingon man Ginoong pamati kamo kaniya. Di sa to papamatiho na nato si Kristo. Busa ang pagpanudlo ni Kristo mao husto. Kadtong ilang gitanaw ni Kristo nga murag nagsupak-supak si Kristo, dili tumao. Ang ilang gikuan nga si Kristo nakalapas kuno sa adlaw ipapahulay, pero maingon si Kristo, wa pa mo kahibaw nga ang akong amahan nagbuhat hangtod karon. Busa didto mo hangtod sa Sabado ang pagbuhat sa amahan. Mao na nga mga kaigsunan nga sila gyud may nisupak sa atong Ginoong Kristo. Unsa man atong Ginoong Kristo? Ilang gipatay. Ngano man tungod kay nagsupak-supak kay matod pa diha sa ilang balaod mga kaigsunan, bisan kinsa nga magbuhat, makit-an nga magbuhat sa adlaw ipapahulay, patay. Unya karon, ila ba nang gibuhat? Gibuhat gyud nila ngadto sa atong Ginoo. Ngano man kinsa may nagpatay sa atong Ginoo? Mga Hudiyo. Unsa man mga Hudiyo? Unsa may pahulay sa mga Hudiyo? Mao na ang Sabado. Mao na nga lagot kay sila, naninguha gyud sila sa pagpatay sa atong Ginoo. Tungod kay dili lang kay gilapas niya ang adlaw ipapahulay, kundi iya pa gyud nga gigihon nga ang Dios iyang amahan. Mo na hinungdan nga gipatay gyud nila sa atong Ginoo. Nagtinguha sila pagpatay sa atong Dios. Busa karon kay gipatay man nila si Kristo. Kay gipatay man nila si Kristo. Unsa maron ni? Kristiyanos ba sila? Dili. Unsa may Kristiyanos? Kadtong nagsunod ni Kristo, kadtong miuyon sa kabubuton ni Kristo. Unsa man si Kristo? Naghimo ba og mga buluhaton diha sa adlaw Sabado? Naghimo. Gihimo niya ang iyang pag kanang ang mga masakiton iyang giayo. Busa sa diang giayo niya ang mga masakiton. Giayo niya ang mga masakiton. Busa ang mga Hudiyo naglagot yun niya. Mao na nga mingon si Kristo, wala de mo kaybaw nga ang akong amahan, ang akong nag-iman naghisgot may tungod sa iyang kalagot sa mga katawan. Naglagot siya sa mga katawan tungod kay gilapas nila ang adlaw igpapahulay. Wa nila tumana ang balaod nga gihatag ni Moses. Ang gihatag ni Moses nga balaod nga bisan kinsa nga magbuhat o nga gimbuhaton anang adlaw patay. Kay ngano man kay supak sa balaod nila ang pagbuhat o bisan unsa. Mao na nga kadtong kaniadto landong sa umaabot busa sa panahon ni Kristo, sama kaniadto nga si Moses mao ang ilang naghatag nila kanang gitawag nato kanang adlaw nga alang sila magpahulay. Si Moses na sa Nehemias 9:14, unya si Moses naghatag sa nilang mga kabalooranan. Unya kining mga balaod ni Moses iyang gining gilusad ngadto sa iyang mga katawhan. Unya ang iyang mga katawhan klaro kayo mga subok kayong palandungon kay way nakatuman tungod sa kabug-at na sa mga balaod nga gipanday ni Moses na bugat kayo. Mao na nga liman ka kung makakita nga magbuhat ya patay, dili mo sila makalungag anang adlaw. Basta adlaw ipapahulay nila, dili sila magbuhat o kanang gimbuhaton din ilang lutuon daan sa Pirnis ang ilang kanon. Asa mabasa naa sa Exodo 35:3 nagingon diha nga dili sila makahaling og kayo. Mao na diha nya sa 16:23 atong mabasa sa Exodo nga ang ilang lutuon sa Birnis nila lutua nya kanon nila inika Sabado. Mao na nga higpit kayo ang balaod ni Moses. Mao na nga mga kaigsunan nga ila kiningi lapas unya gipahunong na kininas Usias 2:11 gipahunong ang adlaw ipapahulay sa mga Hudiyo dili na kini ipasaulog pa. Mao na nga ang mga apostoles mipahuway na sa adlaw Domingo. Wa na gyud mapasa nga Sabado sila human mabanhaw ang atong Ginoo. Wa na sila mo pahuway og Sabado. Okay. Daghang salamat. Mangapon. Okay. So, mao kato ang pamaro ni Brother Jeffrey Kilusa sa Catholic Faith Defender
nga ang adlong Domingo mao ang adlong papahulay sumala sa Biblia o referensya. Ug karon ihatag ko kamo sa atong igsuon nga si Brother Ralph Ramirez aron pagpangutana, interpellation, aging pag-uba sa gipabarog ni Brother Jeffrey Coriosa. So ani si Brother Ralph Ramirez sa Seventh Day Adventist. Okay, may hapon Breno. May hapon sa tanan. Base sa atong tema nga imong pamatud-an Domingo mao ang adlaw nga ipapahulay. Diin bahina sa Biblia nagpamatuod nga Domingo adlaw ipapahulay. Siyempre kayo, ang kadto sa badong to sa una. Kaya pag-abot ni Kristo, ingon nga kadto dili na to, dilang naghisgot na og laing adlaw ang Dios. Unsa kining adlaw naa sa Hebreonon 4:7 nga kung makadungog ka mong tingog ayaw nagpagahia ang inyong kasing-kasing. Ya, kanus ang nadungog nas pinadayag kuno Jis ang nadungog ko ang dakong tingog daw trumpita diha sa akong luyo pinadayag kuno Jis busa dili na nato paghayon ang atong kasing-kasing kay kana mao ang adlaw nga gihusgutan sa Dios. So ang imong tubag pinadayag uno Jis. Oh, nga. Mabasa ba sa pinadayag uno Jis Nga, nga Domingo adlaw igpapahulay. Ang giingon diha nga kung makadungog ka mong tingog mao na na nga naman nagisgot siya og laing adlaw dili na Sabado. Unsa man nagisgutan diha sa pinadayag kuno Jis Domingo atong basahon. Atong basahon mga kinsunan kung unsa ning adlaw na dungog ang tingog. Ha? Pinadayag Wa mangutana asa magtungog ako. Ato. Okay, ang imong pangutana, unsa man naa abing mabasa, ato basahon sa kundi pag uyon ani. Pinadayag kuno Jis. Nag-ingon dito, asupon ako sa Hebreonon 4:7, 8, naghisgot ang Dios og laing adlaw. Kung nakahatag pagkapahulayan si Josue, ang Dios dili na lang unta maghisgot og laing adlaw. Sa to pa wa makahatag og kanang kapahulayan si Josue. Unya ningon siya unsa may paagyan ni naa sa city kay utsom to sa city. Kung makadungog ka mong tingog anang adlaw ayaw nagpagahiya ang iyong kasing-kasing. Ato basahon. Oh. Nadiha ako sa espiritu sa adlong Domingo og nakadungog ako sa likod nagtingog nga dako daw trumpeta. Klaro kayo. Sa to pa Domingo unya unsa ingon si Ginoo ayaw na pamilya ayaw na ninyo ayaw paghahiya ang inyong kasing-kasing. Unsa nga adlaw? Adlong Domingo nadungog ko ang dakong tingog. Mao na. Ako mangutana ug unsang adlaw na dungog niya ang dakong tingog. Dili. Ang ako pangutana Patiwasa sa siya yang Ang ayaw sa Diyan. dili lagi. Ayaw sa patiwasa sa siya sa Wa clarification. ko mangutana nimo kung unsang adlaw na dungog niya ang dakong tingog. Ang akong pangutana ni ana bang pinadayag uno Jis dunay mabasa nga Domingo adlaw ipapahulay alang sa mga Kristiyano. Simple. Karon ako. Pinadayag uno Jis Yes, basa. ako yung pangutana. Dunay Domingo adlaw Wa ipapahulay. siya pangutana kung unsang adlaw na sadyang nadungog nila ang iyang pangutana doon na may babasa sa teksto may mong diskutan nga ang Domingo litra por litra mo'y adlaw igpapahulay. Kuna ko ha, ang iyang pangutana nakabay mabasa na sa adlong Domingo mao ka ng adlong igpapahulay litra por litra. Ang akong ang dili litra por litra de pero na litra nga Domingo. Yan ang Biblia, Kaya litra, Domingo litra, lagi. basa. O lagi. Na litra ang Domingo. Pero akong gihisgutan permero ang tubag naa sa Hebreonon 4:7. Ang unso nag-ingon diha nga naghisgot ang Dios og laing adlaw kung nakahatag pagkapahulayan si Josue. Sa to pa wa makahatag og kapahulayan, naghisgot ning pahulay. Unya karing city kay gasunod man ang duha. Gihatagan tag pamaagi unsa nato nga unsa lang adlaw kay wa man maghisgot diha unsang adlaw. Pero ang Ginoo nag-ingon diha, nagtip siya ba kung unsa nang adlaw kung makadungog ka mong tingog mauna nang adlaw. Unya Domingo man. Di mauna na itong pag. Unya ngita pa gyud paagi. Okay. Kana bang Hebreonon 4:7-8 wa ko mangutana ng anan bahina. Kung nakahatag man o wala si Josue o kapahulayan di na mauitima nga atong gibasihan. Di ato bang pinadayag uno Jis mabasa nimo nga Domingo adlaw igpapahulay. Simple na. Ang iyari yung gipangayo is doon na may babasa nga nag-ingon Sige. nga ang Domingo
Mo'y adlaw tigpapahulay. Nag-ingon ha. Doon na ba o wala? Litra por litra. Sige. Litra por litra, dili gyud mabasa pero Di imo mabasa. basa anya wa pang kumuman. Litra por litra pero ang atong tema wa ko maghisgot nga akong pamatud-an pinaagi sa litra por litra kundi akong pamatud-an diha sa Biblia wa ko mag-ingon nga pamatud-an ako litra por litra kay kung naa pa ingnotan ako nga akong pamatud-an sa Biblia litra por litra gyud nga Domingo pero di naa akong gingon mapasabot o mapamatud-an lang gyapon pinaagi sa giingon diha nga ang Dios naghisgot og laing adlaw kung nakahatag pagkapahulayan si Josue busa ingon ang Dios kay wa man sa maghisgot unsang adlaw pero mihatag siya tip unsa iyang tip kung makadungog ka mong tingod ang anang adlaw mauna ka na ayog paghay ang inyong kasing-kasing busa nadungog man unsa mga adlaw nadungog ang dakong tingog diha man sa adlaw Domingo di mauna na ayan na pangitag paagi kay litra por litra dili na mayo kung ato ni masihan diha Okay. Wa ko mingon litra por litra. Kaya kanang Biblia, di pa na litra, di na mabasa. Ang akong pangutana, doon na ba'y mabasa sa Biblia, Domingo, adlaw, ipulay. Mr. Moderator, akong balik Okay. Ay, wa, gid niya makubangan ang akong pangutana. Okay. mana Ang pangutana na tubag na naingon siya, why mabasa litra por sige. litra. So, ningon lang siya, ni-explicar lang siya, na basabot. so kay dili man among Niangko na siya nga, why mabasa litra por litra. So, proceed to another question. Kung matangawag yung mabasa, kung Nga, litra Domingo, por litra ha. kung Domingo ang adlaw nga igpapahulay base sa tima nga imong gipamatudan, kinsa man diha nga mga tinun-an sa Dios nagpahulay sa adlaw Domingo. simple kay nagsimba pa magani. Nagsimba sila sa adlong Domingo. Ngano man kay sadang namatay si Kristo adlaw sa Bernes unya sa Sabado wa pa siya mabanhaw. Sidihan sa nabanhaw na siya ang mga apostoles misimba kang Kristo. Atong mabasa diha sa Mateo 28:9 atong masahon. Simple gani ang punta. Ay, kung apa si what's pati mo sa ta. Ay, suki na yun. Pwede pa o. Mateo 28. Ay, komentaryo. Kay igor mo ka na mabutan na. Mateo 8. Old sister ni na ba yung ganang kuwan? Gibit na. 19. 8:9. 9. Unya sa kalit misugat si Kristo kanila ug atong Andrea. 1 minute ha? Ang pangutana, ang tubag, 1 minute. Unya ang anghel miingon sa babae, ayaw kamo kahadlok, nasayod ako nga nangita kamo kang Hesus nga gilansang sa krus. Wala na siya dinhi, nabanhaw siya sumala gayud sa iyang giingon. Umari kamo og tan-awa ang dapit nga gilubngan ug unya adto dayon og sultihi ang iyang mga tinun-an nga gibanhaw na siya ug karon naguna siya kaninyo ngadto sa Galilea ug ikahibalag ninyo siya dito. Hinumdumi ang akong giingon kaninyo. Busa, midali sila pagbiya o sa luganan nga nanghadlok apan nangalipay o nagdagan sila aron sa pagpao. Itam kagagtubag. Unya, sa kalit, sugat kanila si Jesus kanila og miingon, ang kalinaw maguban kaninyo. Midol sila kaniya og mihikap sa iyang mga tiil og misimba kaniya o sa adlaw Domingo. Wa ko mangutana kung unsang adlaw nila gisimba. Ang akong pangutana kanina, kung Domingo ang adlaw nga ipapahulay, kinsa sa iyang mga tinun-an nagbalaan o nagpahulay sa adlaw Domingo. Ito lagi, unsa Ang pahulay? Time pa. Kinsa na nagpahulay sa Wait, simbahan? moderators time. Minaw. Ang iyang pangutana, Brad Jeffrey, is una, asa mabasa, naabay mabasa, nga kanang kanang tao mismo sa Diyos, tao ng Diyos, nisimba Nagpahulay sa adlaw nga sa adlaw nga Domingo. Ikaduha, niyang punto, ug ang pagsimba, usaba ka na ka buhat sa pagpahulay. Muna punto niya. Kaya imong gipamatud-an man nga Wala na nabasa dito nga. So, mo na Domingo adlaw ipapahulay. Wala lagi ko maghisgot nga akong basahon litra por litra. Di kay ang atong tema, wa ko magingol basahon ako, pamatud-an ako litra por litra kundi pamatud-an ako sumala sa Biblia. Sa to pa kun daha sa Biblia, mailhan nato nga nipahulay sila ug misimba kang Kristo. Klaro kayo nga Sumala sa unsa Biblia. na adlaw Domingo man kay nabanhaw naman siya. Okay. Anak ilang Katong nataguan. imong gibasa. Mateo Mateo 28:3 ngadto sa 8 doon na bay mabasa Domingo adlaw ipapahulay.
Nisimba. Wa ko mangutan Kasi og unsa man gisimba. adlaw ang isimba? Di ba? Unsa mga adlaw kanang mupahulay ta, di ba? Mao man ang atong pagsimba kanang mupahulay adlaw sa Sabado. Nagsimba, wa ko mangutan na. Dili lagi litra. Ayaw sa. Pagingon Mas muna to. litra. Atong ibudulit ha. Ang iyang pangutana ba mabasa nga ang mga tinuan ang mga nagpahulay sa adlaw nga Domingo. Kaya pa, ni Andrew simbaho ninyo ini. 1 minute Kaya ang imong gitubag is ni Simba man. Wa ko mangutan na. Oh, wala lagi. Ang Simba man, wa siya mutana kay wa man. Tubag, 1 minute. Sulbahonon para ninyo kung ang pagsimba usa ba na kabuhat nga pagpahulay. So, imong gi-assume na ang pagsimba mao ang pagpapahulay. So, iyang giingon karon kinsa man siguro sa mabasa mga tinunan sa Dios nga ni simbag Domingo Nagpahulay sa adlaw nga Domingo. sa adlaw nga Domingo kay sa iyang pagmabarog na ang pagsimba dili na pasabot nga adlaw sa nagpahulay sila. Kaya ang simba niya di siya paway, simba wa. Mo na Ako lahat. mangutan na ba? Sige. Kung Ako Domingo, lagi. ako mas muna ko pangutana. Katapusan. Mr. Director, ako mas muna ko pangutana. lagi, ha? Wa lagi kumingon litra po litra. Sige, Kaya sige. kanang Biblia, o di pala Sige. litra, di na nato mabasa. Sige. Litra na. Wala, dili, oy, dili. Domingo, Pulong na di na litra. Sumala sa tong tema nga imong pamatudan. Ang akong pangutan na diing bahina sa Biblia nagpahima tuod ng mga apostoles o mga tinunan sa Ginoo nagpahulay sa adlaw nga Domingo. Lagi na. Tapusan. Para nako. Kay dili man litra por litra ning ako kay wa man gumuingon di ang akong basahon. Litra por litra ako lang gingon pamatud-an sa Biblia. Og sa da mga referensya. Pero kung gusto gyud kag pulay kay atong gi sunod ang sundon tala, akong basahon sa referensya kay referensya man niya atong basahon. Referensya. Kay iyang gyud ipabasa niya duha man ni. Referensya lagi. Nasa tong kuan nga referensya. Ang referensya, books. Atong referensya. Ako mo klaro. Na adiha Unsa man na imong gigamit nga referensya dito? ana. Inspirationary. Atong pangutan basa. Domingo adlaw ipahulay ha. Sige ayaw siya. Mamanay mo punto. Additional na may reference. May kuan yan. Atong ano ba? Nagang tingnan. Atong ipabasa nga Domingo adlaw ipahulay. Wa rin nagtima kung sang adlaw adlaw ipahulay. O magtimaan na. Ang tima mo ako kita kung di may nas Biblia. Og referensya. Wa mo mag-limit sa Biblia di man ay inyong gipirmahan Biblia o mga referensya. og mga referensya apil ning dictionary. Referensya. Ang mga dictionary libro bitaw na. Ayun gusto niya nga boss atong yung hardbound nga. Dili wala magituan. Dili man. Mo referensya, rumala sa referensya. Unya na man na klaro mo kay na wala. Book of knowledge by Grolier. Wa mo to magisgot nga niya. Abi nagdamag ko moingon ang ngita sa kanawa na ko bada. Klaro. Kita jud sa kanang ko bada. Yung bungi part yung bungi. New Book of Knowledge by Grolier, page volume 16, page 301. Nag-ingon din the first Christian, unsa man, ang mga apostoles, meet once a week on the Lord's Day, the first day of the week. Lord's Day. First day of the week. Mama na. Wa magingon Domingo adlaw ipahulay. Basahon litra. Wala ka sabot sa basa. Wala ko magingon nga litra por litra. Wansa. Wansa. Ayaw pagkomentaryo. Nga imong gusto ipalusot, ipahagig pangutana. Ha? Ipahagig pangutana. Moingon ka, ipangutana ba nga nagsulti ba or unsa? Ayaw mo wa magsulti. Ikaw no mahayag. Okay, sige. Ang iyang referensya nga gamit Mr. Moderator. Wa yun magsulti nga Domingo adlaw ipapahulay. So, pangutana nimo unsa man? Yan na bang referensya nga imong gigamit, mabasa nga ang mga tinunan nagpahulay sa adlaw nga Domingo. Once a week on the Lord's Day. Once a week on the first day. Okay. Unsa may Wait. Moderator. Klaro na ang tubag niya. Nangutana ka nga napay mabasa nga Ang mga apostoles na mahulay. sa adlaw. Pero nga ang iyang Domingo. tubag, makunay. Hindi na to siya. Para na lang din sa Manaminaw, nakatubag ba siya? Wala. Ang iyang gingon.
meet on the first week. So mo na yung tubag. Lord's Day. On the Lord's Day. So kamo na mo to kay dili ta mo komentaryo kay di man tanong pangutana. Basta mo na yung tubag. mas Okay. manag, Nga nag-meet sa anang first week. Mo na ra niya magsimba. Iya mo na yung tubag. So para naman ni sa mga listeners sa mga audience. So kani karon katapusan na pa kay pangutana kay atong tagbawon ka sa gusto Ang oras. Actually, nani na ang watay timer so hatagan kay gayon both side nimo. Putol asa ko mo Asa kutob. kutog ka. Asa ka siya sa Mr. side. Moderator, daghang salamat no. Okay. Kaganina miingon ka na dungog sa daghan ng mga tawo nga ang Dios Amahan nagpahulay Domingo. Ako nang gilista. Diin bahin na sa Biblia nga ang Dios Amahan nagpahulay Domingo. Letra por letra yapon. Tanawa. Ang akong tubag lagi. Paminaw sa- Wa ko moingon nga akong Diin bahin na sa basahon. Biblia mabasa. Diin bahin na sa Biblia mabasa. Ako lagi ako lagi ni. Basahon. Palaga, na. Ako na. Karon, ang akong tubag, wa ko moingon akong basahon litra por litra. Ha? Kay akong gingon, akong ipamatuod sa Biblia. Pero pamatuod mo gyapon eh, tanawa. Ha? Kay ingon man siya asa mabasa nga ang Dios may pahulay sa adlaw ng Domingo. Time pa sa. Mao ni akong tubag. Time pa sa. Ang iyang ipangutana nga asa mabasa. So basaha, Basa sa Biblia. basaha sa Biblia. Okay. Nga ang Amahan lagi nga nagpahulay adlawng Domingo. Ingon man siya ganina. Mao lagi. Oh, dili litra por litra pero Sige. klaro kay ang pasabot dire. Di na ya sa Juan. Dahil alam mo, ano magabansin ka? Juan 5:18. 5:18. Ha? Ah, 18. Are. Busa si Jesus mitubag kanila. Ang akong amahan kinsam ni ang Dios Amahan. Nagbuhat hangtod karon sa ato pa sa adlaw ning Sabado kay Sabado man iyang gyud. Nagbuhat hangtod karon sa ato pa naghisgot siya sa gihangturan sa pagbuhat gikan sa unong adlaw hangtod man sa kaunom busa kining naghisgot siya sa hangtod karon sa ato pa Sabado. Nagbuhat ang akong amahan. Tungod ni ako usab nagbuhat. Sa ato pa nagbuhat sa masabot nimo nga dito kutob sa Sabado ang pagbuhat sa amahan. Ang masag pagka-Domingo, ang masag pagka-Domingo, dito na sa nihangtod ang iyang pagbuhat. Wa na ni pahuway na ka. Dito man nihangtod sa Sabado. Busa sa Domingo ni pahuway na. Unya karon, kung unsay pahuway sa amahan, mao say pahuway sa iyang katawhan. Naa sa Hebreanon 4:9 atong sahon. Pwede ba? Sige, okay. Hebreanon. Oh, Ito resolbahon na yung pangutana. Hebreanon. Patronoy Busa, doon na pa'y adlaw sa pahulay alang sa katawhan sa Diyos. Kay bisan kinsa, ha? Bisan kinsa nga makasulod o makapahulay uban sa Diyos, ato pa uban sa Diyos, mupahulay siya sa iyang mga buhat, ingon nga mipahulay ang Diyos. Sa ato pa, kung Domingo ang Diyos, Domingo sa iyang katawhan. Busa, klaro man kayo, nga dito man kutob sa Sabado, dito kutob sa Sabado ang iyang pagpamuhat. Ang pag-Domingo dito sa nikutob sa Domingo. Sabado man kutob ang iyang pagparabaho, umingon siya, ang akong amahan nagbuhat hantod karon Sabado to. Palaw ka? Kinalan, sige. Okay. So, ni ko na kasi napakay gusto i-follow up wala. Ang oras, Mr. Sige, atagan kay kayo na pag kutol sa imong mga pangutana kay. Walay timer. Basta ang tawag para di mabalik ang tubag. Para di mabalik-balik ang tubag. Ang iyang gisulti, nga naay masabot. Sa iyang gibasa, doon ay masabot. Sa iyang gibasa. Karo ha, yan ang giangkon nga naarlay masabot. Dili po rin ako, sige. Matod pa niya, ha? Mga kagilaan, doon na kung may masabot sa iyang gibasa. Sa iya lang gibasa. Wa ko mangutana kung doon na ba'y masabot. Akong pangutana ka ganina, daghan na kay kag bersikulo nga gigamit, pero wa ginabasa nga ang amahan ni pahulay Domingo. Lagi pamatuod lagi to ako bisan masabot na to nga namatudan na masabot na to nga namatudan pamatuod gyapon ang ano man dili lang litra por litra kay wa man na sa atong tema nga basahon ako litra por litra. Okay, so karon na pupos na ang oras sa interpellation nato. Hatag kamo sa oras pagpabarog sa karon ni Brother Ralph Ramirez. Oh no, dili pagpabarog, pagguba ni Ralph Ramirez sa gipabarog ni Brother Jeffrey Keliosa. So, ano si Brother Ralph Ramirez sa Seventh-day Adventist nga muguba
sa pagtuo sa Katoliko nga ang adlong Domingo mao ang ipapahulay sa mga Kristohanon sumala sa Biblia o referensya. So kung sa ning referensya nga inyong giuyunan, dili mo maka-question kay dawat mo nga referensya. Wa mo moingon nga way labot dictionary, way labot encyclopedia. So dawaton ninyo. Oh, sige. Okay. Brother Ralph Canares. Daghan kayong salamat, Mr. Moderator, o mayong hapon kanatong tanan, no? Sulod sa 15 minutos niyang pagpamahayag, mga kahigalaan, wa gyud ko'y nabati nga Domingo adlaw igpapawlay. Tanawar ko ni mga bersikulo nga gigamit ni Brother Jeffrey. Pero ang tema namo nga iyang pamatud-an, Domingo adlaw igpapahulay. Pero nahibulong ko nga ngano man ang iyang pagpamahayag didto man sa Sabado. Mura ba hinog ako'y afirmatibo kay sigihan niya bumba ang Sabado. Pero wa mi magtima mahitungod og adlaw nga Sabado. Kundi iyang pamatud-an sa Biblia sa mga referensya nga Domingo adlaw igpapahulay. Tanawa, una niyang gigamit nga bersikulo Colosas 2:16 ngadto sa 17. Atong tanawon kung duna bay Domingo adlaw igpapahulay alang sa mga Kristohanon. Nagingon diri mga igala, busa ayaw tuguti nga adunay magahukom kaninyo bahin sa kanunon o ilimnon o mahitungod sa pangilin o sa mga bulan, mga bag-ong subang o sa adlaw nga igpapahulay. Wala may magtimang mga bag-ong subang tungod sa adlaw nga igpapahulay. Kundi dapat unta ang iyang pamatud-an karon sa daghan nga mga katawhan, Domingo adlaw igpapahulay. Wala man magtima aning butanga. Dapat kaning butanga ni dapig ni sa amuha. Pero atong pasalamatan si Brother Jeffrey nga iyang gisulti sa kadaghanan karon nga ang adlaw igpapahulay Sabado, pero ang iyang gitudlo Domingo. Unsa man hitabuha Brother Jeffrey nga nganong nagamit man ka og mga bersikulo nga wala mo haom sa tema nga imong pamatudan. Sunod, padayon. Kini sila landong lamang sa buta nga umaabot apan ang lawas iya ni Kristo. Ini bang bersikulo ha Brother Jeffrey? Doon na ba tayo mabasa nga Domingo adlaw igpapahulay alang sa mga Kristohano? Dapat unta mubasa ka og mga bersikulo nga haom og tukma sa tema nga imong pamatudan. Wala man nimo haom sa tema nga imong pamatudan. Sunod nga bersikulo nga iyang gamit, Juan 5:17 ngadto sa 18. Atong basahon ning Juan 5:17, doon na bay Domingo adlaw igpapahulay. Yawat na lang si Brother Jeffrey ang tema iyang kapamatudan. Nagingon diri sa Juan 5:17-18, apan si Jesus mitubag kanila, ang akong amahan nagpadayon sa pagbuhat bisan pa hangtod karon. Wa gyud ko mangutana kung nagpadayon ba ang amahan og pagbuhat hangtod karon. Ang akong pangutana niining bahina kung diin dapita sa Biblia mabasa Domingo adlaw igpapahulay ang gitubag. Ang amahan ko no nagpadayon pa sa pagbuhat hangtod karon. Ato'y padayon sa pagbuhat bisan pa hangtod karon. Ug ako nagbuhat sa ingon man. Ug mao kini ang hinungdan ngano ang mga Hudiyo misamot pa ang tinguha sa mga Hudyo sa pagpatay kaniya dili lamang tungod kay gilapas niya ang adlaw nga igpapahulay. Atong himduman mga kagalaan nga niining bersikuloha wa kay mabasa nga ang mga Hudiyo si Kristo miangkon nga iyang gilapas ang adlaw nga igpapahulay, kundi ang mga Hudyo ra maoy naguna-huna nga si Kristo naglapas tungod kay before ani nga bersikulo nang ayo si Kristo og masakiton, pero wala muangkon si Kristo nga siya naglapas. Mura po kag Hudyo maghukom ka ni Kristo nga naglapas. Ako ni padayon. Kundili tungod usab kay ang Dios iya mang gitawag nga iyang kaugalingong amahan. Og sa ingon ni ana nagpakisama siya sa Dios. Pero kaning bersikulo nga iyang gigamit mga higala, wa gid mo'y nadungog nga dunay Domingo adlaw igpapahulay. Apan surprise ko nga unsa mang hitabua nga ang gipanggamit ni Brother Jeffrey nga mga bersikulo di man tukma dili haom sa tema nga Domingo adlaw igpapahulay. Sunod, gigamit niya ang Hebreo 4:9. Ato ning basahon ang Hebreo 4:9 mga higala. Basin pa, mamasin ko nga dunay mabasa nga Domingo adlaw igpapahulay. Matod ba dinhi busa nagpabilin pa di ay ang usa ka kapahulayan nga gitagana alang sa mga katawhan sa Dios. Iya giditsos 9, wa niya basihi kung sa unang bahin sa bersikulo kung unsang adlaw ang gisgutan nga igpapahulay. Unang adlaw ba o ikapito?
paminawan ninyo mga higala sa 4, sa Hebreo 4:4. Giditso man niya sa 9, nagpabilin pa kuno ang kapahulayan sa Dios. Wa niya basihi kung unsang adlaw nga kapahulayan ang nagpabilin pa sa mga katawan sa Dios. Matod ba sa nga Domingo adlaw igpapahulay. Ako nga padayon pagbasa mga higala. Og nagpahibalo kanila sa imong balaang adlaw nga igpapahulay og nagsugo kanila og mga sugo og kabalauran og kasuguan pinaagi kang Moises nga imong alagad. Wa gyoy mabasa sa Nehemias 9:14 nga Domingo adlaw igpapahulay alang sa mga Kristiyano. Ambot og unsa kahang bahina bersikulo kapitulo sa Biblia nagpamatuod nga Domingo adlaw igpapahulay. Sa sunod nimo nga baro Brother Jeffrey, ako nang paabuton nga imong mabasa Domingo adlaw igpapahulay. Sunod niya nga gibasa nga bersikulo Exodo 35:3. Unsa man ning mga bersikulo ha Brother Jeffrey nga dili man ihaom sa tema nga imong pamatugan. Tanawa ning Exodo 35:3 kung doon na ba'y mabasa nga Domingo adlaw igpapahulay. 35:3 kamo dili magahaling og kalayo sa tanan ninyong mga puloy-anan sa adlaw nga igpapahulay. Doon na may naghaling og kalayo o wala, dili na mao itima nga atong diskasan. Kung dili imo untang pamatud-an sa daghan ng mga tawo nga Domingo adlaw igpapahulay. Unsa man ning hitabo nga abot makas naghaling og kayo, wa man ko mangutana nga doon na bay naghaling og kayo o wala. Doon na may naghaling kayo o wala, di na inabaoy katungod nimo nga imong pamatud-an. Kung dili imong pamatud-an Domingo adlaw nga igpapahulay. So tin-aw klaro nga ang tema ni Brother Jeffrey kung saong pamanako pagguba nga guba na mandaan. So di na kinahanglan ng guba kay guba na daan. Sunod niya nga gamit Exodo 16:23. Ang yawat ko ni Brother Jeffrey nga tunay Domingo adlaw igpapahulay. Exodo 16:23. Tanawa ra. Oh, og siya miingon kanila kini mao ang giingon ni Huba o mao ang balaang pagpahulay ang adlaw nga igpapahulay ngadto kang Huba. Nawa gi mabasa. Kay kung imo ning basahon sa bisag unsa nga Biblia lay sa Espanyol nga Biblia, Santa Biblia sa bado ang diskutan ani mga bersikulo. Kani mga bersikulo mao gini mga bersikulo nga akong ipangtun-an kay ako nasayod nga panahon sa debate mao gyud ni ang ilang gamiton pero nining bersikulo walay mabasa nga Domingo adlaw igpapahulay alang sa mga Kristohanon. So akong ipadayon mga higala. Akong ipadayon og siya miingon kanila kini mao ang gingon ni Huba ug mao ang balaan nga pagpahulay nga ang adlaw igpapahulay ngadto kang Huba. Ang pagalutuo ninyo, lutuan ninyo karon ug ang pagalungago ninyo, lungaga ninyo karon ug ang tanan nga makapin kaninyo ipigi ninyo hangtod ugma sa buntag. Ang tanan nilang lutuon karon wa mingon nga ang lutuon ugma lutuon karon. So ang rason ninyo nga ang mga sapadista nga o nagtanos pero ang ingon dire ang lutuon ninyo karon lutuan karon wa mingon nga ang lutuon niyo ugma lutuan karon. So kining maong bersikulo Brother Jeffrey wa gi mabasa nga Domingo adlaw igpapahulay. Pangitaan tagyud kas imong tema. Usias 2:11. Tanawa na yung Usias 2:11. Mabasa ba? Gipahunong ang iyang mga adlaw igpapahulay. Ang iyang mga adlaw nga igpapahulay. Wa man ta magtimat iyang adlaw igpapahulay. Tanawa ra ni. Usias 2:11. Pahunungon ang iyang adlaw nga igpahulay. Wa gyud ka magtimaw ganang iyang adlaw Brother Jeffrey. Usias 2:11. Mato ba dire o? O pahunungon ko usab ang iyang tanang kalipay ug ang iyang mga pista, ang iyang mga bag-ong bulan ug ang iyang mga adlaw ipapahulay. Ang iyang adlaw ningon ang Ginoo sa Ezekiel 22 balaan na ang akong mga adlaw ipapahulay. Akong ang gisgutan, ang iya dina ako, ang imo ako diay. So ang kiskutan dire wa mapamatuod nga Domingo adlaw ipapahulay. Kung doon na may gitapos nga kapahulayan, anong adto man ka? Ano kas kapahulayan nga nagpabilin pa? Imo bitong gibasa ganina o? Hebreo 4:9 nagpabilin pa.
Oh, gitapos niya, yan nagpabilin pa. Sunod na bersikulo nga iyang gigamit, pinadayag 1:10. Mao ni ganina mga higala. Nga kining pinadayag 1:10 iyang gigamit Sunday Lord's Day. Wa may mag Sunday Lord's Day. Nadungog ni Juan ang dako nga tingog nga daw trompeta. Kanibang tingog nga nadungog ni Juan nga daw trompeta nagpamatuod nga Domingo adlaw ipamahulay. Wa ang pagpatuod sa Domingo adlaw ipulay imo lang to. Wa sa Biblia. Atong basahon ang pinadayag 1:10. Kung doon na ba'y mabasa nga Domingo adlaw ipapahulay. Okay, nagingon diri mga higala sa adlaw sa Ginoo diha ako sa espiritu. Wa ko mangutana kung diha pa siya sa adlaw sa Ginoo. Wa ko mangutana anang bahina. Paminaw, sa adlaw sa Ginoo diha ako sa espiritu. Ug gikan sa among tuyo nadungog ko ang dako matingog madaw trompeta. Nadungog man niya ang tingog wala di na mautima nga imong pamatudan. Dapat imong pamatudan sa daghan nga mga tawo. Domingo adlaw igpapahulay. Akong usbon, way nabasa sa pinadayag 1:10 Domingo adlaw igpapahulay alang sa mga Kristohanon. Sunod niya nga gibasa Mateo 29 Mateo 28 ngadto sa 8. Now nato ni yamat na lang ni hapit naman niyo. Mateo 28 ngadto sa 9. Mateo 28 ngadto sa 9. Matod ba dinhi? Ang iyang dagway sama sa kilat ug ang iyang saput maputi sama sa nibig. Nasimang na may nulis tema Mr. Moderator. Ang tema 28 ngadto sa 9, 3 ngadto sa 9. So nagingon diri ang iyang dagway sama sa kilat. Tanawa ra. Dapat unta Domingo adlaw ikapahulay ang mga bersikulo nga imong gamiton. Wa man ta magtima kung ang iyang dagway Domingo ba o sama ba sa kilat. Nagingon dinhi og tungod sa kalisang kanila kaniyang mga bantay nangurog og nahimong daw mga patay. Apan ang manulumda niingon sa babayi, ayaw kamo kalisang kay nasayod ako nga nangita kamo kang Hesus nga gilansang sa krus. Wala na siya dinhi, siya nabanhaw sumala sa iyang gingon. Umari kamo tan-awan ninyo ang dapit nga iyang nahimutangan o dumali kamo paglakaw ug suginli ninyo ang iyang mga tinunan nga nabanhaw siya gikan sa mga patay ug tan-awa muadto siya nga magauna kaninyo sa Galilea didto igakita ninyo siya tan-awa gibalitaan ko kamo og sila midali pagpahawa sa lubnganan uban sa kahadlok ug dakong kalipay og nalalagan sila aron sa pagsugilon sa 9 og tan-awa si Jesus misugat kanila og niingon kumusta kamo og sila miduol og ilang gigakos ang iyang mga tail og gisimba niya siya gisimba man niya o wala di man na mauti mga imong pamatudan dapat unta mabasa nimo dinhi nga Domingo adlaw ipapahulay nagsimba man sila o wala dili na maoy obligasyon nimo nga imo untang pamatudan Domingo adlaw ipapahulay pero wa gid kay nabasa ang pulong Domingo diha ra nimo pero wa sa bersikulo napay oras Mr. kana 2 minutes. okay so 1 minute na lang. 1 minute. okay. Akong usbon mga kaigalana, daghan kayo sa bersikulo nga gipanggamit pero bisan usa ka bersikulo walay nabasa nga Domingo adlaw Time na. ipapahulay. Dali sa time ha. 47. Okay, akong usbon nga iyang wa ginabasa nga Domingo adlaw ipapahulay. Ang pulong Domingo adlaw ipapahulay diha sa to ka Brother Jeffrey pero wala sa Biblia. Gani ni angkon siya kanina nga wala gyud mabasa. So kanang salamat Mr. So, gumagwan. Mao ka to ang kabarog sa SDA aging pagguba sa gipabarog Sila na lang ni Brother Jeffrey sa same day nga ang Domingo maoy adlaw ipapahulay sa Kristohanon sa bayan sa Biblia. So kita magdugay sinta sa interpellation. Kana si Jeffrey aron sa pagguba sa gipabarog ni Brother Ramirez. Pangutana. Unang pangutana, kanang Lord's Day, mao ba na ang rest day o dili? Wata magtima kung Lord's Day mao ba ang rest day? Paminaw sa ko sama. Wata magtima kung kana bang Lord's Day mao na ang rest day. Ang atong tema Domingo adlaw ipapahulay. Pangutana base sa atong tema. Ayaw ko pangutana nang wa sa atong tema kay simang na. Wa akong simang ang rest day mayo pangita kung rest day kay Domingo, gusto ko. Ang pangutana na ko kining Lord's Day, mao ba ni ang rest day?
sa mga Hudiyo. Sa Sabado. Wa lagi ta magtima kung kana bang Lord's Day mao na rest day. Wala may Lord's Day rest day sa tong tima. Ang akong pangutana, ining Lord's Day, rest day man eh. Wa lagi ta magtima og Lord's Day rest day. Oh, unsa man? Kung dili imong pamatud-an nga Domingo adlaw ipapawlay. Tuwa Ayaw para sa pa akong pangutana. Ayaw Ang pa akong pangutana, ining Lord's Day, rest day man eh. Wa ko mo sa Adlaw sa Ginoo Paminaw ha. Niudsi ka sa pangutanan. Niudsi ka sa pangutanan. Mr. Moderator, ang iyang pangutana wala sa tima, wala mo na Lord's Day rest day. Bisaya. Rest day ba? Rest day. Lord's Day, rest day. Domingo ang among Ang iyang punto ko no, nga ang kana ko nung Lord's Day, nga ningon ka rest day, wala na mag-resolve sa tima nga ang adlaw tigpapahulay, adlaw Domingo. Ang ipapahulay, rest day man. Di husto akong pangutana ka ng Lord's Day, mao ba ng rest day o dili? Bisaya ba? Bisaya. Adlaw sa Ginoo. Mao na adlaw mao ba na Ang hulay? karon, Aron ang sa pulya. ang purpose niya, ang ano nangutana siya ni is kay anyong giresolbahon kon ang Domingo adlaw bang ipapahulay, iyang giklaro nga kining Adlaw sa Ginoo. adlaw ipapahulay, mao ba sad ni ang Adlaw sa Day? Ginoo. Para og masuta nato kung ano sa adlaw ang isuot Adlaw sa hulay wala. na. Kada kong related na Tubag pagkana. ako. Wa gid kay nabasa kanina nga Lord's Day Sunday. Wa kay nabasa nga Domingo adlaw ang paulay. Wa kay nabasa nga Domingo adlaw ang paulay. Sure, ako ba? Dapat unta ikaw mo'y magpamatuod. Ana nga. In short, ana nga ang iyang Pero wa tubag ka na magpamatuod Jeffrey. na. Ayan tubag Mga kaitima nga Lord's why Day. mabasa nga ang Lord's Day mao ang rest day. Ako masahon. Wala naman. Sige. Di, pangutana. Pangutana ay pagbasa. Pangutana. Pinakuduna ko nabasa. Karon, kay diri sa akong ipamatuod, naamay ko yung mabasa nga Lord's Day is rest day or Sabbath day sa to pa. Mao na ang adlaw ko wala. Okay, pangutana. Pero mao ni akong ang pamataw premise man ko. Supak Ang akong pangutana ay kaduha. Si Kristo, ha? Nga misupak sa adlaw ipapahulay. Gusto siya sa iyang pagsupak o sa iyo? Gusto man si Kristo usayo, wa kay mabasa nga miangkon si Kristo nga siya naglapas pamilaw. Masabdi ko nga mutubag. Gusto man si Kristo usayo, wa kay mabasa sa Biblia nga miangkon si Kristo nga siya naglapas, kundi issue lang na sa mga Hudyo, huna-huna lang sa mga Hudyo nga si Kristo naglapas tungod kay before anang bersikulo 5:17-18 nagbuhat si Kristo, nag-ayog masakiton sa adlaw nga ipapulay. Wa lagi kay mabasa nga si Kristo miangkon nga siya naglapas. Ningo mo ko ni angkon, Wa, naglapas siya. Wa ko mingon ni angkon bas Kristo. Kundi Paminaw sa akong ang tubag. akong pangutana, si Kristo ba naglapas kini iyang paglapas kay namay mabasa nga si Kristo. Jeff, Paminaw sa katubag na siya. Nga sa from the point of view ni Kristo, wa siya maglapas. Kaya utang na Di, makakanaglapas. ang iyang gingon nga si Kristo wa ko nung angkon. Pangutana na nga ni angkon ba. Dili. Kundi ang mabasa dire nga si Kristo naglapas sa adlaw ipapahulay. Basahi ko kung Ay, miangkon si naglapay. Kristo nga Dili lagi na ingon. Basahan niya mo ito. Salbaho na ni. Ito masahon. Ang imong pangutana budget, i-premise na imong basahon na ipangutana. Basa. Para mas Basa, para sa. resolve ka. Basa. Base sa imong basa ana ipangutana, okay? Sasagot ko na. Sa naingon si Kristo. Naingon dia nga dili lang kay gilapas niya ang adlaw ipapahulay kundi iya pangyong ginganlan ang Dios nga iyang ang Dios nga mao kuno ang iyang amahan. Mao na nga misamot ang tinguha nila sa pagpatay kang Kristo. Sa ato pa tungod sa iyang paglapas, gipatay siya. Na karon ang akong pangutana, kining iyang paglapas, gusto ba ni para nimo ha? Para nimo gusto ba ni o dili? Oh, mao na diha aron ka makasaboy malam. Paminaw. Murag nangugat na manggugat. Di ba? Sabot. Ang imong pangutana, ang paglapas ba ni Kristo gusto ba o dili? Wa ta magtimag gusto ba o dili? Pangutana, Paminaw tubag sa. ka. Paminaw Ay, sa. tubag. Wa ta magtimag Tubag ka, gusto pangutana. ba o dili? Ni anang paminaw nito baglay ko. Ni anang 5:18 sa Juan, wa kay mabasa nga si Kristo. Dili kang tubag ito. Paminaw sa. Paminaw sa. Ni anang 5 Mr. Pagarito nagtubag ako ha. Dili to tubag. Ni anang 5:18 sa Juan, wa kay mabasa nga si Kristo miingon naglapas siya. Kung dili
ang mga Hudyo ra mo'y nag-isyo nga si Kristo naglapas. Ang Paminaw. ako pangutana para nimo. Di mo ka maminaw og tubag. Para nimo. Lagi yung pangutana, Brad. Para nimo. Para nimo. Dili para kang Kristo, ha? Nilapas ba sa adlaw Gusto bang yung gibuhat gibuhat nga paglapas ko no sa adlaw tigpapahuli para sa imuhang gusto na dili. okay. Ni anang 5:18 wala kay mabasa nga si Kristo ni angkon nga siya naglapas. Wala nabasa nga ni angkon. Ayaw lagi. Ang Wala pangutana kay mabasa nga ni angkon. Isabot na nato di mas rules. Ang iyong tubag maunay, Brad Jeffrey. Di ang rule. Kung mingon kay naglapas uha. Tubagaw sa una pa komentaryo. Kaya pa atong i-resolve. Nitubag siya, Brad Jeffrey, nga para si Kristo wala ni angkon nga siya nakalapas. So, ang iyong tubag, ang punto niya nga maunay. Brad Jeffrey, ator sa ayaw sa. Tungod kay para ni Kristo, wala man siya nakalapas. Therefore, maunay ang gidawat ang Kristo. Lagi kumutan na nga si Kristo kanang ni angkon ba siya nga siya naglapas wa kumutan na kundi ang naas Biblia nga nagingon nga tungod kay iyang gilapas ang adlaw ipapahulay maong gipatay siya maong naninguha sila pagpatay kining iyang paglapas kining iyang paglapas wa kumingon nga sa kang Kristo wa siya maangkon kundi kining paglapas nga diskutan din para nimo gusto ba ni ang iyang paglapas o ayo mo to magayo sige Ang kana laging 5:18 wa kay mabasa nga si Kristo. Tubagaw sa una pa ka naglapas. Tubagaw sa Ang iyong pangutana, kanang giingon niya nga paglapas. Kinsay nag-ingon nga nakalapas siya. Sakto ba dili ang nag-ingon niya nga nakalapas siya? Kanang nag-ingon ba? Nya para nimo. Ingon man, naglapas ko siya. Sakto ba kuno? Kana nga pangutana Mr. Moderator, kapila na ko na balik-balikan. Wala lagi mabasa nga si Kristo naglapas. So, ispikan. Wala gyud ko mo ingon ni angkon bas Kristo. Sa pag-ingon nimo karon, sa pag-ingon nimo ato klaro, i-speaker kuno further. Sa pag-ingon nimo nga way mabasa nga Wala lagi mabasa nga si Kristo. Tubagaw sa ang pangutana o naka-explicar. Tubag na lagi. i-connect siya. Ang imo tubag i-connect siya iyang Yes, man. Para nimo gusto ba o dili? Gusto o dili na. Ano yan? Kaya bago ka gusto ba o dili. Ang iyang pagsapak o. Si Kristo wala lagi mo ingon nga naglapas siya. Asa to pa Dili, ang mga Hudyo ra maoy nag-isyo nga si Kristo naglapas tungod kay nang ayo siya o dili minaw sa ako ngani angkon bas Kristo. klaro ta brother. Atong subaw niya tubag. Ingon siya pagsulod sa tubag niya kung nakalapas ba. Ang iyong tubag, klaro kay naingon siya. Duha man gud ni ka point of view. Sa iyong tubag nakita na ko nga sa kang Kristo wa siya nag-ingon nga nilapas Wala siya. gyud ko nga si Kristo unsay naglapas pa siya kun dili. Ang diskutan diri nga naglapas si Kristo. Ang pangutana nagpapala niya o kung diskutan unsay gibuhat ni Kristo. Ang imo tubag na Sa iyo pa iko pa ganiya. Iko pa ganiya atong kalo na nga. Para kung Kristo ba siya nimo naglapas siya. Ang nagsulti ata na nakalapas siya ang Hudyo ra. Karon nahutan naman siya para nimo asa mo ka ari ka mo sa Hudyo ari mo ni Kristo. si Kristo wala maglapas. Kanya ka mo ni Kristo. Ayaw na ba siya? Ayaw na na. Diba? Diya ka ni Oyo ni Kristo. Wa sa kalapas. Si Kristo wala maglapas. Para naman maglapas si Kristo. Ha? Sa to pa sa Batista siya? Patong tabal ni Jehovah. Sa Batista ba siya? Sa Badista siya dili sa Wala pa maglapas. Sa Badista siya o dili. Sa Batista siya dili. Si Kristo Usa ka sa Batista o dili. imo na kung diktaran sa Sige, sige. Ay, ikaw sa... Bus mo na akong pangutanan mo ha. Wa kay nabasa nga si Kristo, si Angkon, naglapas ang Di mo lang kanya si Kristo. Wa kalapas. Ayaw sa, pagtiwasa siya. Angkon gisaysay. Ayaw, pagtiwasa siya ka, nag-premise siya. Ang una nimong pangutana, ang paglapas ni Kristo husto ba o dili? Gitubag na taka nga sa 5:18 sa Juan, nga walay mabasa nga si Kristo may angkon na siya naglapas. Kung dili, Di mo na kanya. Para ni mo gusto niya karon sa minawa. Yan ang 5:18 sa Juan, paghuna-huna lang sa mga Hudyo na si Kristo naglapas tungod kay before anang bersikulo ha, nang ayaw sa masakiton, pero sa Matuyo 12:12 uyon sa kasubuan ang pagbuhat ug maayo sa adlaw nga igpapahulay. Uyon sa kasubuan ang pagbuhat sa adlaw nga igpapahulay. Ito ba klaro ako? Engko sa Batista ba o? Si Kristo. Hindi na magtimaw sa Batista. Kalain na sa tubag.
Kamay sa Patay pa. Sabat-keeper pa siya. Patay pa. Wala. Dili tayo masa. Dili. Ayaw sa pangutana sa balista. Hindi na team. Di ka nang risk. Ayaw sa. Sabat-keeper ba? Ayaw ina ka sa balista. Murag kuan nga pangutana ba. Atong usbon. Usbay mo Usbon pangutana. Nga mapatutaan mo nga. Ang adlaw Domingo mo adlaw. Lagi, ako pangutana, si Kristo kay ila man ning giusgahan nga nagsupak-supak sa adlaw ipapahulay, di ba? Kay pahulay man ning atong gisgutan. Ang pangutana nako, si Kristo ba usa ka sabat keeper o dili? Wala kita magtima. Ayaw ko Pagka usa dahan una ka mo kuan. dapat unta ang tima mauwi imong ipangutana ay ko pangutana ang wa sa tima. Kay kung tubayan ta kana, Tubag sa sabot kita ani pangutana. sa tima. Kay naa sa atong balaod. Ayaw tubag ka sa una ka mo reply. Nabalik-balik na yung Una tubag. ka mo rason, tubag ka sa Sabi sa mo yung mga ko. Sabat keeper man o si Kristo dili. Wala sa pangutana. Kasalanan niyo ba usa siya? Wala sa atong Ay basa. Wala sa Ay basa. Wala nito risdi na dili ka mo na. Ang sabat pangutana bahin sa Domingo. Ayaw na sa Bado. Wala sa Domingo. Kung isang inyong gipatay kasama na mo. paminaw sa. Ang resolbaho na to. Sama na mo na si Kristo. Ang pangutana kana mo resolba ang Domingo mo ay adlaw ang pagpapahulay. Dili na to resolbahon kung kinsay sabat keeper o dili. So ang pangutana kana mo tumong. Atong gisgutan, kini may tungod sa adlang ipapahulay. Kung si Kristo nagsupak sa adlang ipapahulay, mo nang yun ko nga gusto may kay ang isunod man mo sa Kristo. Pero kung ingon kay kang wala lalabot, pahulay man ang gisgutan. Tayo pa. Oh, ni amata sa Resolbaho sa nato ha. Okay, kung gisupak ni Kristo sa ato pa dili na sa bato. Related sa siya. Tayo pa sa. Ato na resolbahon kay. Wala diha. Ato resolbahon. Kay dili na. Tayo pa sa. Ang kanang atong tema karon is ang Domingo ba adlaw ting pagpahulay. Maobita kung gisupak na ni Kristo dili ginas bato. Tayo pa sa. Maobita na. Tayo pa sa. Ato resolbahon kay. Ingon siya pagsulti. Ingon siya pagsulti. Dili pa sa. Ato sa karon. Ato hasa na yan tubag para magtakbo mo. Ang iyang tubag, wa mo ingon si Jesus kuno nga nakalapas siya. Wala kumutan na kung nakalapat. Ningon ba si Kristo ana? Ang akong pangutana. Sabat keeper pa siya. Ato subayon. Nag-ingon siya nga wa kuno siya kalapas sa sikon sa Ingon siya. si Kristo. Ingin si Kristo. Ingon siya, wa siya mag-ingon nga nakalapas siya. So therefore, Dili man ang balaod dili man na pare. Para mas mga diyo mo bitaw ang mga diyo mo ini hukon niya na siya naglapas. Mo bitaw na ang mga diyo. Mo nakaibawan ni si Kristo naglapas sa. Wa na ta sa tima. ayun sa ayan tubag karon. Ayan tubag. Isulti siya sa point of view ni Jesus. Ningon ko si Jesus na para ni Jesus, wa siya kalapas. Okay? Wa siya kalapas. Nangutana pa Pero niya. tayo pa. Nangutan na rin kan kung siya sabat keeper ba? Karon. Eh wa man siya kalapas ka. Karon. Sabat Ang pumunta na niya kay ang kanang ningon man kang wala kalapas. So therefore ningon siya kang sabat keeper ba siya? Oh, nya. Karon. Sa may ang dito ba? Ang pangutan na niya kung kanang sabat keeper. Mo resolbar ba na para nimo? Nangutan naman mo resolbar ba na para nimo sa isyu nga ang Domingo mo'y adlaw Mo resulta na kay inig. Depende sa pangutana. Sa resulta. Ni-refuse man ka, pwede ka ma-explain nganong refuse ka. Ang pangutangan nga sabat keeper si Jesus, mo resolbar ba na o dili na ang Domingo ano di mo wala. Explain ka. Ako ana magdepende ako desisyon. Kailangan fair ko magutana para mataro. Mo resolbar na o dili. Ingon ka ganina nga si Jesus Ayaw na kaya. keeper ba o dili? Dapat unta ba Di kayo Ayaw lagi. Ako mo gasa. Ang iyang pangutana, si Jesus sabat keeper ba o dili? Una niyang pangutana, naglapas ba si Kristo wala? Tubag ka sa daan. Una kay Sabat keeper man si Kristo o dili, dili na mauitima nga atong gidibatihan. Si Mang Nastimaw na lang daw. si sabat ko sabat ipapahulay. Ang pamatudaan Domingo Kanang sabat ipapahulay. Dili ang Sabado. O lagi mo resulta lagi na kung gamitin na siya Doon mo ko'y pangutana. Kung sapat ni Kristo Doon rin mo ang ko'y pangutana nga patinaw sa isyo. Ang iyang pangutana bisa dili direkta. Dili wa mo Wala man na sabat. Daw halagis ko sa Ilong purgatorio sa kay wala siya. Ilong sa kay para ma-resolve ni. Brad, doon ay mga pangutana nga dili direkta sa adlong Domingo pero mutabang patinaw sa isyo. So, ang punto din kung ang adlong Domingo mo
ito nga adlaw ng ipapahulay, namutana si Brad Jeffrey, sabat keeper ba si Jesus? Kay kung sabat keeper siya, therefore, dili siya, wa sa mauyon nga adlaw ng Domingo ang adlaw ng ipapahulay. Ano ang punto nimo? So therefore, magdepende niya ang pagresolbar kung Domingo ba yun, ang adlaw ng ipapahulay o Sabado. Kauban man sa Kristo. Ipir gyud. Kaya kita may mo sa sabat kipir ba si Kristo? Nahulay man na. Sabat pahulay pa. Bagong ta ka? Bagong ta ka? Okay. Bukas 4:16. Sabat kitong dili. Bubasa ka ni. Pasabot tama. Kung unsay ang pangutana tubagon una pa mo kuan mo explain. Sabat keeper ba dili ina? Sabat keeper niya mo ni katarungan. Wa pa kayo siya katubag. Pasahon na niya. Dili ta ka. Ayaw sa ako mo decide. Wa pa kayo siya katubag. Wa pa kayo kadungog sa tubag. Imo na kasi. Mufasa naman siya yung pasatubag. Sa pagtubag niya basig na sa katapusan sa sentence. Ang dili mo. Categorical man. Bagundaan. Wala pa mo. Basahon na niya. Sama sa itong pangahod ito bagundaan. Kung kategorikal. Bago na ako, Brad. Okay. Lucas 4:16, ang imong pangutana, sabat kipir ba si Kristo? Dili. Okay, basahon na ako Bisaya niya. Og siya miabot sa Nazaret, diin didto siya magtubo. Og sumala sa iyang nabatasan, meaning pirmi niyang ginahimo, sumala sa nabatasan, musulod siya sa sinaguga sa adlaw nga ipapahulay. Sa English pa, musulod siya sa sinaguga on Sabbath day. Sabbath keeper. Kaya sabat keeper. Sabat man. Ako ba sabat keeper? Sabat keeper. Kaya sabat keeper man siya. Sa to pa kauban. Kauban sila. Dili ko na dawaton. Dili ko na dawaton kay una komentaryo na ikaduha, dili mo kung sa kauban ba sila dili. Ang time mo ayaw. Atong punan aron kay kuwangan. Time pasa. Ayaw siya hukmi. Kay dili man Pamutan naman ito ako ah. dili. Pamutan naman na. Wa ka mamutanan iyo mga kauban mo. Komentaryo ka. So, ato kasabot ko siya sa punto. Pero ipaagi pangutana. Wata. Atong pangutana. Karon kay ingon kay ingon man ka nga si Kristo usa ka sabat keeper. Ingon man ka si Kristo usa ka sabat keeper. Ang akong pangutana kining iyang gibuhat nga usa ka kanang iyang tuluman ng pirmi unsa na iya nabatasan. Barihan is imo bahulay. Bahulay. Dawaton ang question na. Dili na siya question kung ang iyang pagkahulay, ang iya siya o Kristo parehag pagpahulay. Dili na mo matter. Ang issue whether or not ang Domingo mao bay adlaw ting papahulay. Ay mo pareha ba mong adlaw ting papahulay. Karon. Lain pangutana. Ilaw sa Pilipino. Kay lain pangutana. Kay matud pa nimo si Kristo usa man kasabat keeper. Sa to pa nagtuman siya sa balaod sa adlaw tigpapahulay sa mga Diyo. Karon, nganong inyo magipatay nga kauban na ninyo? Rawa manang. Ayaw! Nganong gipatay nga kasabat keeper man siya? Ayaw! Paminaw! Nganong Ayaw sa atin! Ayaw na! Ayaw! gipatay man? Kay inyo man eh. Kauban magana ninyo. Ayaw! Nganong eh. Hindi na madawat ako. Kauban ko na ninyo. Ano pangutana ang anong inyong gipatay? Usap na na. Sa Sabadista may kapatay. Sabadista may kapatay. Ang pangutana. Nganong gipatay sa Sabadista? Paminaw sa ayaw!
Ayaw na inyong. Kaya dili man tamanta na sa badista nagpatay. Inyong. Ayaw. So ba't kipir Ayaw, yan ayaw kay muna pero dili ta na sa badista nagpatay. Wa ko mo na ang tanan ba? Ding kuming ko yun tanan di ay. Inyo man. Ang siya. So ba't kipir ba siya? Anong labot? Anong labot? Ano mang gipatay sa sabadista? Anong gipatay man? Buto pa ba? Ayaw, hindi ko na dawaton. Di alaw ang mga... Osman sa na. Ayaw, hindi pa dawaton. Ayaw, sa butuan. Ayaw, ayaw. Sakto pumutan na to. Doon na sa pumutan na. Anong gipatay man sa mga sabadista? Dawaton na. Sabadista ang Santos Cristo. Anong ilang mag-iapil? Anong gipatay man sa mga sabadista? Tubag, ang imong pangutana, nganong gipatay man si Kristo sa mga sabadista. Kipir ba kasi ha? Tumagon ta ka. Paminaw ha. Para ka nang kibaw ko nang utana ka kay sa kibaw. So tumagon ta ka. Juan 18:30 ngadto sa 31. Kaniya mitubag sila nga nagingon. Kung kining tawhana dili pa mamumuhat og dautan, wala unta namo sa itugyan kanimo. Sa 31 paminaw sa. Isyu lang ni paminaw sa. Okay. Og si Pilato miingon kanila, kuhaan ninyo siya ug kamoy maghukom kaniya pinasubay sa inyong balaod. Apan ang mga Hudyo miingon, wala itugot kanamo ang pagpatay og tawo. Kung doon na may Hudyo nga nipatay kang Kristo, doon na po'y Hudyo nga wala mo patay kang Kristo. So ako hindi masa. Paminaw sa. Paminaw. Dahil mga Hudiyo na sa nga mo patay. Dahil mga pasangan Ang imong Tay ba? Unsa may tubag siya? Tay ba? Ang iyang pangutanan ingon siya. Anong gipatay sa sabadista? Tawagan. Direct ang tubag. Sabadista ang nagpatay por dili tanan uyon. Mayong tubag no. Pero ha. Unya ra. Ako balik ko nagpatay. Ang unod sa punto mao ba nga. Nay Hudiyo nga nipatay. Apan dili tanang Hudiyo ni uyon. Sa mo na tubag. ang usar mi ni patay dito. Ay, atanan ni mo ya pero kauban sila unta kay si Kristo. Sabat pero ang pangutanan nganong gipatay man siya? Sabat kipir man siya. Pero na pangutanan si Ningon siya. Although ningon ka nga ang nagpatay Hudiyo, pero dili tanang Hudiyo ni uyon. Ang iyang pangutanan karon, ngano man gipatay atong ni patay ha, atong ni uyon. Wala mo ingon kinsa Ngano man pangutana gipatay niya. atong ni uyon nga Pangutana patyon. ni Jeffrey. Si Jesu Cristo. Atong ni uyon sa patay wala mo tong ni uyon. Paminaw ha. Balik ko na kung basa ang 31. Og si Pilato miingon kaniya, Pilato miingon og si Pilato miingon kanila, kuhaan ninyo sila o siya og kamoy maghukom kaniya. Dito ba ka? Kaniya pinasubay sa inyong balaod. Ang mga Hudyo miingon kaniya, wala itugot kanamo sa balaod ang pagpatay og tawo. Okay. Dunay mga Hudyo nga nipatay kang Kristo, doon na po Hudyo nga wa mutugot sa pagpatay o wa itugot nilang balaod sa pagpatay. Kung doon na may nipatay, diri mi dapat sa ula magpatay. Okay. Dito mo suwan. Ayaw po Joseph karon di ba? Ano di ba? Di ba? Ano atas na patay? Kaya wala sila sa wa mo patay. Iyo gyapon. Nasabat kita gyapon. Sa to pa, ilang kauban gyapon, pero wa sila mong gilabot sa ilang kauban nga ni patay. Kaya sabat kipir man. Sa doon na ang tanan mo mo sa ni Kristo. Ang tanan mo mo. Ayaw magkomentaryo. Ayaw mag-speak. Ang iyang tubag, Si Sandra kay Juan, abi sa putana. Pwede ba putana? Sige. pangutana, aritas imong giingon, nga wa mo manggilabot, kaya ang inyo, katong yung wa mo patay, nga katong patay dito ninyo kauban. Huwag mo ni dapig sa katong wa mo patay. Ang pangutana, ang tanan mo yun ay gusto nimo, ang tanan yun uduslag nito, ang tanan yun, dili, ang inyo ritong kauban, nga mo ni patay. Pero inyo mga kauban, di lang mo. Siyempre, nakay violation. Ikaw mo ni-speaker na karon nga imong kaunang pangutana. Violation lang, naka-violation. Ingnan ta na ka, ingnan ta na ka. Ay, ako gusto ko ikuntan sa ipaagin pangutana. Speaker na. Sige na, Brad, pagkutan na. Ang atong diskutan kanina, nga kining Lord's Day,
Sabat day na siya. Kay Lord kay Sabat day man ni siya. Kundi ang amahan na mas pinadayag uno Jis nga ang Domingo mao ang adlaw ng Domingo diha na dungog ang katingog. Unya giingnan ta diha sa Hebrehanon 4:7 nga kung makadungog ka mong tingog ayaw nagpagahi ang iyong kasing-kasing. Kay kung ang Diyos nagisgot og laing adlaw. Kung si Diyos may nakahatag pa, kay wa man makahatag, ang Diyos nagisgot og laing adlaw. Mao lang nga sa upat eh. Ang utang giko. Oh, karon kay ang Sabat day mo kaning rest day. Klaro na kayo nga ang Domingo. Ayaw pag-conclude pangutan. Mangutan na Nagladlad ka na. Mangutan na lagi ko. Oh, mauna ba ni ang adlaw ipapahulay nga giingon diha nga giskutan lain ang adlaw dili na Sabado. Mao ba ni kaning nas pinadayag uno Diyos kay nakadungog magdakong tingog. Diha sa 4, Hebreo 4:7 ngadto sa 8, kung nakahatag pa si Yosue kapulayan dili na unta magisgot ang Dios kung lain pang mga adlaw. Wa mo nang magpasabot nga laing adlaw Domingo na. Ano yung tubag? Wa magpasabot nga kanang laing adlaw Domingo Unsa na. lagi sabot Kay mo, diha ana? sa 4 ang gisgutan diha. Unsa lagi nasabot adlaw mo ang nga laing adlaw? Unsa na? pagsabot? Unsa na sabot mo na dili naman na mao ang adlaw nagisto maglaing adlaw. Kung Unsa man imong mao? mabasa diha sa 4:7-8 sa Hebreo nga Domingo, pildi ko, wa kay mabasa. Tungod ka Ano, Para nila unsa nang adlaw nga lain namang adlaw. Kaya lagi sa 4:7-8 nga to sa Hebreo, wa lagi kay mabasa nga naay Domingo adlaw. Okay. Tayo pa. Mao na kung tayo. Panganlan ni mo na ko, wa man ni sa Paminosa. Wala sa konklusyon. Wala kay konklusyon. panganlan niya na ko, wa man nga ni. Sumubok, ewan pangan nila sa Biblia. Pangutan na kanang ginganlan. Hindi, ang akong pumunta na, ginawa ko siya. Ako, lagi na po ito. Ano Ang ba? akong pumunta na, unsa na lawan. Hindi lagi, ang ilaging tubag mao ni Brad nga kay wa man diha nganli sa Biblia. Laing adlaw, wa man ni. Wa man manginganog adlaw, therefore dili siya mohatag og ngalan. Siguro kay tubag mao na. So, dili Domingo, dili sa Lunes, dili Martes, wala sabot. Kay lain mo ng adlaw, sa ito pa, laing adlaw nga dili na Sabado. Oh. Paminaw. Kay lain mo ng adlaw ang diskutan. Kay kung Yosue, nakahatag pagkapaulayan, sa Sabado ni ila, kay mga Hudiyo man, ang Diyos nag-isgot og laing adlaw. Karon kay wa may gisgutan laing adlaw, pero nag-isgot og laing adlaw. Sabado magyapon ni o dili? Akong balikon. Diha sa Hebreo 4:7 ngadto sa 8, kung si Yosue nakahatag pa untang kapahulayan, dili na lang unta magisgot og laing adlaw. Wa na magisgot nga kung si Yosue nakahatag, nya wa makahatag ano mangita mo laing adlaw. Wa kuno nakahatag. Kung nakahatag nakahatag Wa niya. makatag sa ito pa, dili na mao. Ayaw pangita og laing adlaw kay si Yosue na nakahatag. Kung nakahatag, wa makahatag. Dili na Ayaw pangita. Kay wa makatag man, sa ito pa, dili Sabado. Paminaw, kung si Yosue, Kaya dili Sabado, unsa man? ang adlaw ay sa Tayo pa sa. Abot man kakang Yosue. Ang iyang punto na diha, wa mohatag og adlaw. Wala lagi mga tagong adlaw, pero ang ilang pahulay diya Sabado, kay Josue man. Kaya wa man siya makahatag ng adlaw nga husto, kay bisag Sabado nang ila, wa siya makahatag. Husto ang pahulay. Ang pangutana na ko diha, kay angkon man gini siya nga Sabado na. Di kam angkon Sabado. Sa to padili gid sa Sabado. Abot man ka sa Sabado. Sige. Pahulay ko. Nakahatag pa untag laing Pahulay pahulay ko. si Yosue. Oh. Ang adlaw nga ipapahulay dili kang Yosue. Nadi sa Dios. Karon na ko ba? Ngano mingo maka nga kung si Yosue wa makatag walay Sabado. Wa pa si Yosue. Diha na ang Sabado. Ang pangutana ni mo. Diklaro Ang na akong ko ba? ingon, kay dili naman, nagis ko maglaing adlaw, Sabado ba gyapon o dili? Brad, ang giskutan diha laing adlaw. Wa man li kung unsang adlaw. Wa makangan anong pamatudan Mawala di sa ito pagkili Sabado. Kaya Sabado man na inyong Ay permanente. wa man nganli. Oh, Sabado man na Nganli man pinili. pamatudan nga Domingo, wa man kanganli. Basta ang akong pangutana, dili na ba na Sabado? Niya na laging bersikulo wa kay mabasa nga dili na Sabado. Unsa man dili? Wa man nganli. Pangalan Mao din na wa man dili nganli. na nalaing adlaw. Ang yung gusto tayo laing nga adlaw. Sato pa kay laing. Dili na ang kanang ilang present nga. O kung naghatag dili na naghatag. Okay lang yan.
Okay, karon. 3 more minutes. Basta tayo punto nimo nga. Ang diskutan niya. Dili sa Sabado, unsa man lang adlaw. Mr. Moderator, yan ang bersikulo wa kit ngan kung sa adlaw. Pero dili na sa Badong. Kanina Kani kay wa man nganli apil suwa pa nganli sa Sabado. Mr. Moderator. Para mo kay og mo kag Sabado nga laing adlaw dili makakuan laing adlaw pagitaan kaniya. Yan na lagi ang akong buti pasabot ba nga ni anang bersikulo wa ngan kung unsa nang lain adlaw nga gihisgutan niya. Ang laing adlaw nganli sa ato pa tay pa. Dili sa Sabado Sa dili laing adlaw ini. Kanang laing wa laing adlaw wa mingon nga laing adlaw nga ipapahulay ang among tema laing adlaw. Mahulay yan ang giskutan niya. Yan ay laing adlaw nga gisgutan ipapahulay. Laing adlaw. Malagi laing adlaw lagi. Basaw. Dili. Ang laing adlaw tay pa. Kanang di na sa Siguro sa Badong. siyempre sa iyang tubag Di man ako itiman, tay pa di man ang ako issue. gisgutan niya nga laing adlaw wa na mag-refer sa laing adlaw sa tigpaking kaulay. Laing Kapahulayan ang giskutan. Kapahulayan. Basaw na so. Kapahulayan. Kaulayan dahil ko nun eh. Kapahulayan. Sa ito pa, ang adlaw na ito mahulay. Kaya susunod, ningon man ang Diyos nga naghiskuta siya og laing adlaw. Sa ito pa, ang kapahulayan nga sa Sabado, nga naghiskuta ang Diyos og laing adlaw. Unsa man ang adlaw nga dili na Sabado. Pagsugod sa 5, basahan. Kaulayan. Kanang kapahulayan nga gihisgutan diya sa Dios. Diri sa 4 adlaw na nga kapito dili unang adlaw. Ang Domingo unang adlaw. Ano kay kapito? Miyang ko na nga Sabado. Sabado ka na. Mr. Moderator, sumala sa mabasa na ako nabasa nga ang adlaw kapito sa Sabado. Sabado. Sa ito pa, kaya ang Diyos naghiskut man og laing adlaw. Sabado gyapon. Balik na ka. O dili. Dili mo nagyakot. Dili ang mga Sabado. Nagdiskutan lagi diyan kung nakahatag pa si Josue. Kung panabang kung naa. Kay adlaw kay wa kahatag. Wa bitaw ang Wa bitaw ang gisgot og adlaw kay wa kahatag sa Josue. Nakahatag si Josue nga lang ita. Ang punto, ayaw mong tanayin kay laing adlaw man, kaya ang establish naman ang adlaw ko na sa Sabado. Naghiskot man og laing adlaw. So, exception ang Sabado ini. So, naghiskot nag Lunes, ngadto sa Domingo. So, pero time na. Okay, karon ihatag ko mo sa rebuttal speech. Una si Brad Ralph Ramirez. Minut kayo ng diskusyon, no? Puro mga makamao. So, also mag-listen tayo sa moderate, pero sige lang, hinani mo ni basta wa tayo microphone. So, ihatag ko ni Brother Ramirez sa iyahang rebuttal speech. Sundan kini ni Brad Jeffrey Basiliosa. Ayong hapon sa tanano. Daghang salamat Mr. 5 minutes. 5 minutes. Okay, daghang kayong salamat Mr. Moderator, Brad Jeffrey, daghang salamat. Una sa tanan mga kahigalaan, sumala sa iyang mga pangutana, lupig pahinoy ako'y apel matibo kay ako'y nagpugong sa among tima. Ang iyang mga pangutana wala sa tima. Ang gusto na Brother Jeffrey, sunod na tong atima, mubalik ko din sa layo tong amuha, mubalik ko din akong pamatudan nga ang adlaw ikapito Sabado. Sumala sa Biblia ug sa mga referensya. Kaya nga tong tima, wa man ta magtimag laing adlaw. Laing adlaw, una na akong din nga Domingo na. Pati Domingo laing adlaw, Domingo ipapahulay. Kung nakahatag pa unta si Josue. Ano mangita makadlaing adlaw mo makahatag si Josue? Kanang pulong kung nakahatag day na. So base sa among tema mga kailangan, inyo nadungog na ang Domingo adlaw ipapahulay wala gyud kapamatud ni Brother Jeffrey. Base sa mga referensya mga kailangan, inyo ginakita nga box.